Kapitan Enteng! Rugyan tayong desisyon tayaw. Aguray pa'y mata, Kapitan. Apay kay, ada ka di absent? Kumplito tayo sa time. Aglako akpay. Hindi ilakom. Bagas. Asino kada kayaw, ti agorder iti bagas. Aglaklako ak. Komersyante ka at talaga kagawan. Ala, agorder kayo kanyak. Kapitan, agorder ka matag. Warog, agawid ka din. Wain kagawad. Nalpas kumutan di paparamid ni uncle ko dito yung barangay hall. Damagam tuman kadag iti tanod mo. No asino kadakwada ti agorder iti lako ka bagas. 1 month to pay. Sige, damaga kadakwada. Damagam tano, ado ti agorder, adan to discount mo no sikat ti agorder. Ay, mayat man kagawad. Siya kun ti paggatangan yo. Saan kayon nga gatang iti sa balay? Jakmet lamaran-ranaanan ni Kapitan Alumabas dito'y balay. Kit urayam Agurder nga ta iti lakok abagas. Agurder apay ki dinasaan ngay. Sakbay amapan ko lakwan dagiti daduma akakagawad. Pagurder pa'y ni Kapitan. At dakit nakaibaga kanyak aswerte kano ni Kapitan nga agbuy na manaw. No saan mo na mauray lumabas dito balay, mapankalangan ni balay da. Ayun anya. May mayat pa ya, tapno makasarita may tinasayaat. Maribanang! Maray! Nay, ada ka mat, maray. Ay, kasangsangput ko ngamin. Aglaklako ak ngamin iti bagas, Maray. Umay ka kumalakwan. Ay, kayaw awid ko lang iti bagas nga impautang ni Marikwanang. Aglaklako mo't ni Marikwanang. Wen, maray. Amin akagawad, inikan na. Tautang may. Asino ngay nga rod tilakwak no inikan na kayo mo't amin. Anya mo'ten ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpaymag. Da kayo man laengan tilakwak kwaraw. Anya tila ko mayan, tuyang. Bagas, ipapautang kaw. Mga lakayaw. Ha? Anya ka no tila ko ni Nana Tuyang, Chip? Bagas ka now. Mangalakan, utang. Kitno ka ala tayo laki ni kagawad ko anang. 1 month to pay. Uray da kayaw, linakwan na. Wang nanatuyang. Ay, Apay nga gunget ka ngay. lakwan na matlamin. Maruruda. Bayam, si kantumat ti pangalaan minton maminsan. Sige nga raw. No 1 month to pay kin ni Marikwanang. 2 months to pay kanya. Ha? Ibusin mi pay aja in order mi kini kagawad ko anang. Uray siya ka nanatuyang. Narigat no ado ti baybayadak. Ay, talaga nga awanon ti malakwak. Anya mo'ten ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpailaan mo. Ririn samot da ito yan, Chip. Gulo ko namgit di Ay, Makitkita ko nga agapa dagiti dua. Marikriknak anakarwa agulo da itawi. Agbuya ta, no agapa da. Siya, jak amaw. No makakuha na nga, kung no makatuya nga. Narigat tiyag panunaw. Makaanyaak nga ta kadakwada. Marituyang! Marituyang! Ne, apay ngay asan at tumalyaw ni Marituyang. Dinak nga tamangag. Talaga gumurgurakan ka, nanakwanang. Anyat basol ko kankwa na ngay, apay agumura kanyak. Ti panaglaklakom ka no iti bagas. Basol ka pati dayta, kat agneg-negosyo ak nga road. Ay, kumkumpetensya ka no may. Jak kompetensyahan. Panggapuak kuma. Saus, aga pa kayon samot tayo. Sige lang. No kayat na ti apa, sige. Jak atrasan. No pinungotan ako, sige. Syakit din nakagawad ti karkaritan na. Tuyang,
Di nakasarsarita tanapudot ti ulaw. Iunay ka muting. Damagag laing no nakaluto ka. Agluto ka. Hapay ayan nakaungungit ka. Ha? Kasanaw? Kumkumpitensya enak gayam ni Marikwanang. Apay nga rod ang napudot ti ulom ngay. Awanen malakwak talinakwan na aming idan. Anya, kay kasano nga rodin ngay. Agluto kay ti kanam. Marurudak. Ha? Agkumari kami ti kunak. Ngam kumkumpitensya enak gayam. Ay, yan na problema, kwarag. Madlaw ko nga raw. Nakalidliday ka magtata. Maring matulungan nak. Anyaya ti parikot mao. Kanayon nak nga apahin ni tuyang ka. Da siguro madingar aramidam Awan, ang ungit nga ungit. Ta kinumpitin siya ka no ni Marikwana. Ay, kunak no sana na di makalday tangay isyaw. Uray siya nga rod kinairamraman. Ay, madingarod ano kasta? Uy nga rod outside da kulambuak pa yan ko araw. Aya? Ay, jak kayat nga da kaapa ni tuyang ka. Mangibabay no makaungay. Saan na lumabas-labas ni Tersenak na dya atuyang ta teritoryok ditoy? Ay, isumot lagayam asabalin ti pagpagnaan na, Maray. Nakasagana ka makipinungot, Mare. Ay, madi ati kasta. Ay, di da kami to nanawaan ha. Bayan nyo ngagpinungot kami. Ay, madi ti kasta, Maray. Makita man na sino tinalalay nga makiapa kada kami. Ay, urnusan nyo kumaadwa dayta. Saan anasaya at ti makiapa? Ay, tutupak at talaga ni Marituyang. Ipagat-pagat ko. Di mo aramidan ti kasta, Marikwanang. Saan anasayaat? Sapay kagawad kapay met nga road. Parta kamat ati magnasi ka ba dong? Anyaki din ta pati panagnak. Pagpupudutam. Amumutin tila kaya magnati Ha? yan. Nasaya at may tagur-uray dita paradaan day ta akwanang. Ay, santan nga aguray dita. Tapay, Adda dita, si kalaban mo. ay sa anak amabutang. Iso amapanta dita. Ha? Ay, ito yan. Dito yung kalatan Agbuya ka ba daw? Anya taramidam aya. Nasaya at nagkita ta dito'y paradaan. Marikwanang. Ha? Sinabat nakgayam? Anyat kayat mau? Gulaw! Ay katday tabat ti kayat ko. Ha? Pinungutan! Kinugtaran pa ya? Ha? Ito yan. Hmm. Kababain da ito nga aramidam. Ay Gusto na pumanaw ka dito'y badong. Kababain da ito yung aramidam ko nakit. Talaga mga awan babay inday tang asawam. Ah, kasta? Pungutin kang rudan. Anay ka to yan. Siyang itibong pungutimon. Apay ngay! Ay, Wana, ta nakalisi ak. ay pasalsalikan tuma nga men si kabadong. Pumanaw ka man ditaw. Ganda ni nagpinungot na kagawad ko anang kananatuyang angkal. Ay, tapay. Naimbag tada ni tata ba nung anaganawa? Iso at inapungot dananatuyang kan kagawad ko anang. Talaga nga gapadan. Unang kal. Naungat ni nanatuyang. Kastamot ni kagawad ko anang. Naungat man. Kasano nga ta sulbaran day ta aya. Sikaman angkal, ta sikaman ti kapitan. Ay, nasaya ti panaggagayim da. Hanggang naperdila ang gapo iti bagas. Ay, Nga raw. Mga Ay, taro din angkal. awan ganas ko ang mga tawan si daan. Padatangkal. Awan mo't lang sida kadya balay ikaw. Iso ngay mayak dito'y balayaw. Ta dito'y ako mamangan. Ay, awan mo't nga rod ang tem nga agluto iti si daan. Ay, problema talaga ti sidaanan niya. Ewan nga, ha? Ay, ada na panunod ka. Anya day tangkal. Anya nga tanos si daan lang ang ti ilako ni Marituyan. Ha? Ay, wanan niya. Wala, tapos andan nga agapa ka ni kagawad ko nang. Mala, ibagam day ta kininanatuyang. Ay, awan lat ka pare.
Naungat latan ni tuyang ka. Iso nga ron a pinaayaban ka tapno ibagaken ka ti solusyon ti parikot mo. Anya day ta solusyon paray. Yara saas ko paray. Ay, bagam latan na paray. Hey, yara saas ko. Mala, iyarasaas mo nga ro day. Ako na ka, amangan no da sa bali ang makangag kat kopyain da. Kasto ti aramidan, paray. Ha? Apay nga katawa ka? Ay, mayat gamit paray. Mayat! Mayat day ta, ngayon iyarasaas mo. Ay, kagaram ibagaken ito yan. Wan paray! No makit-kitak day ako anang agborborak ti dara. Hey, saan ka ka di nga umano nga tuyang? Ay, dinaklapdan nga agungat badawng. At day bagaking ka. Tapno saan kayo nga agapakin ni kumarim ako anak. Anya manan day ta? Aglako ka lang ay nitisidain. Taday ta, ti awan alako na. Nagado di ta sardinas. Ay kat din na imas mo't ti ilakom. Ag tinulong ta, tuyang. Kit nalaing ka mo't ngaglutaw. Nalaingak mo't ngaglutaw. Iso pag nayunin ta, tilaing ta. Ag negosyo ta. Aywan anya. Anya ti partner ti napaw. Saan aya asidain? Pagbaknangan taday ta, tuyang. Kat no bumaknang ta. Umadaw ti kwartata. Ay kitwin na. Gatangan tantaw ti amin na kayat ta. Ay na, makapatango saktaon iti agong ka. Ay kitwin na. Maaramin mo to amin ay nakaikayat mo. Ala, rogyan tangarudan badaw. Naulimot-mot ni Marituyang Mare. Ay kahit nasaya at mata, no di nakan kuskosilapan. Saan matan? Ay nakapagpanunot siguro. Jak mat apaan kat, basta di nakapaan. Wen Day. Anya ngay jar aribungbungan dagiti tao iti sangwanan ti balay da pari badong. Ay, jak man amu Mare. Itay pa'y anadlaw ko dayta. Nagadumot ti mapmapan dita sangwanan ti balayda. Awan met ti agtataray. Taibagak ko mga adda-aga apa. Saan mat siguro nga agap apat ar aribungbungan da? Nay, niinting day jay Nagturong iti ayanda pari ba daw? Siyak pa'y mo ta! Apay nga iso ti inun unam? Ay aguray ka ako araw. Sikat isumarunaw. Riri ka rira, Chep. Mabisinak nga rudan. Hey! Inayat ti pagrekrekyaran yaw. Umay ka paray. Ramanam da ito'y sidain. Alinuto may kanituyang ka. Nagimas di lako na. Ay, sinurot mo talaga ti imbagak paray. Ay kitwin na paray. Talaga mayat paray. Baray, kumatangak man itiri ka daw. Nay, si kamagaya Marituyang. Itaman pa'y nga imay kamanan diti tersenak. Wen, taad daw may kugatangan, maray. Kat saan ka nagumurgura kanyak? Sika man, gumurgura ka kadipay kanyak. Ay, agurdirak itilakom abagas. Hey, adaw ti kasapulak abagas, maray. Tagbirok dagiti customer may iti napawi. Ay katuwin Amare. Adaw tilako kabagas. Kat gumatangak mga rodan itilakom. Ay, kituan amaray. Umay kalat ta gumatang. Sige, gumata man. Ay, adaman ibagak maray. Ibagam lata Umayak tumanmet aglako ije barangay haw. Ay kat umay kalata Mare. Ipakadam to akin ni kapitan. Wen, syakti makaamo. Kung yan tayong ti-meeting tayo, tada tayo aminayin. Wana kapitan. Ngam adapay ko maibagakan ka. Kanya ba na ta kagawad? Umay ka naglako ni Marituyang iti sidaan. No, mabalain. Ay, kut, umay lata. Marituyang, umay kan. Na. Ada magayang bita. Kapitan, umay kayo lakwan. Wala. Anya ngay. Saan kayo nga agap apa ka ni kagawad ko, anak?
Saanon, Kapitan? Agdin tinulong kami, Kapitan. Nasayaat day ta. Wen, Kapitan, saan kami nga agkin-kin numpitensya? Ay nakwanang kan na natoyang. Ag kompetensya kayo man itilako, ngam saan kayo kumamat nga agapa. Itikas na, naragsaklat ti panaglangan nyo nga agkumare. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junre. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday to'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengan.